Wow! Pagkat ka na. Juga na ini mong diskartida. Para di ko masaba. I need money. Just pay. Let's go. Da. Oy, gapuha gini mo dong, oy. Ba't mangikan ako dong? Ay, liwat da. Miss Guwapo ko ang mga nimo. Alas kawa ni mo dong, oy. Ikaw mangkon nga liwat ka na ako. Hindi ka kay Miss Guwapo ko ang mga nimo. Wow! Pagkat ka na. Gapuha gini mo ba, no? Da, kagwapo na ko da. Da, kabalo ka na. Daghan kay kong chika. Pawira si mong chika dong, no? Taga-ipog ko. Ah, simple raman ang diskarte. Ano sa man ang diskarte, yabe? Tidluid ako. Ikaw day daw, aday ka chika. Hambog ganing bataan niyo, eh. Murag nalupigan mo kung hambog ani. Di kita papildi. Apo may mo pildi na to ani. Di gini ka pildi sa akong diskarte. Padung pa siya, pabalik na ko. Kana imong diskarte yan, mas daghan kog diskarte nimo. Ngano man da? Sa una og karon, akong diskarte nagpadayon. Diri chika dito, mga 8 pa kayo mga chika daw. Weh, Di day kamo to. auto, oy. Auto, oy. Kanang mamasayro ko dong. Sus, mga chika akong karga ka nang mag-short. Hayag kayo tanaw na. Di ka mo to, kanang tangke sa akong motor, palingkoron dia, chika jud. Galas daw. Sambugang dada eh. Sumbong mami be. Pero Taisa, para di isumbong ka mami, I need money. Sure juga na ini mong diskartida. Sure kayo oy. Sumbong mami be. Atik ra kay itong ako adong galas gaw mapuspusan ta mami ninyo ani. Para di ko masaba. I need money. Just pay. Galas gaw jis pa jud may lag na ako jis ani ron. Ana gid ko jis. Oh, kay jis sayog simbong ni mami ha. Salamat dah. Kwarta.